2 Samuel chapter 23, magbasa tayo sa verse 8, 9, and 10. 2 Samuel chapter number 23, verse 8, 9, and 10. Kung nasa amen, tanamaning dog paliw para sa magbasa sa pulong sa Diyos. 2 Samuel chapter 23, verse number 8, English una, Bisaya kaduha. These be the names of the mighty men whom David had. The Tachmonite that sat in the seat chief among the captains, the same was Adino the Eznite. He lifted up his spear against 800 whom he slew at one time. And after him was Eleazar the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men which with David. When they defied the Philistines, they were there gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. He, that's Eleazar, he arose and smote the Philistines until his hand was weary, and his hand clave unto the sword, and the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil. Verse 8 sa Bisaya. Kimi mga ngalan sa kuskan nga mga tao kinsa ni David gihuptan ang takmunhon nga milingkod diha sa lingkuranan, pangulo nga sa mga kapitan. Maura si Adino ang Iznon. Siya miisa sa iyang bangkaw batok sa 8 kagatos, kinsa iyang gipatay sa usa ka higayon. Ug sunod kaniya si Eleazar ang lalaki na anak ni Dodo, ang Ahohanon, usa sa tulo kakuskan ng mga tao ni David. Sa diha nga sila mihagit sa mga Filistihano nga diha gitigom pagtingob sa pagpakiguba ug ang mga tao sa Israel mipahawa. Siya mitindog ug mihampak sa mga Filistihano hangtod nga naluya ang iyang kamot ug iyang kamot mitapot ngadto sa espada. Para nako kana nga pulong tapot sa English clave, na idea na cramp ang iyang kamot, dalit makaabri na sa iyang kamot, na kinahanglan massage sa mga muscles sa iyang kamot aron makaabri na kay dugay gyud siya nakiguba gamit ang sword. Where was I? Ug ang iyang kamot mitapot ngadto sa espada, ug ang Ginoo mihimo og usa ka dakong kadawgan niya ng adlaw. Ug ang katawhan mibalik sunod kaniya aron na lang sa pag-ilog. So my message comes from verse number 10, and the people returned after him. Ug ang katawhan mibalik sunod kaniya. We'll explain what that means in a few minutes. Magampo na ta, ayon kung makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message today? Father, would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Would you use me? Would you keep my blood sugars level? Would you strengthen me physically and mentally? Would you please, dear God, empower me as I preach? Use me, God, to help our people today. Stir our hearts. Help us, God, to stand where we ought to stand. Bless the preaching this morning. We love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa tanang tao sa Biblia, murag si David ang akong favorite. Naigugma ko ni David. Naigugma ko sa iyang kinabuhi. Murag nagwalik ko sa mas daghang mensahe gikan sa kinabuhi ni David kay ni bisang kinsay lain tao sa Biblia, syempre gawas ni Jesus Cristo mismo. Pero sa mga character sa Biblia, nahigugma ko ni David. Dagan mga atong makatunang gikan sa iyang istorya, sa iyang kinabuhi. David was the great warrior king. Dili siya hari ra, siya usa ka nindo nga sundalo pod. Wala siya nagpadala lang sa iyang kasundalohan ngato sa guba. Siya mismo ang nagpangulo kanila ngato sa guba o ngato sa kadaugan. Bisan wala pa siyang hari. The Bible says, diya sa panahon nga si Saul ang naghari, si David ang naglead sa tao, gawasog sa sulod. David was the great warrior king. Dili siyang klase sa leader nga naglingkod lang diya sa iyang palasyo, nagsugo-sugo sa iyang mga sakop. Si David nangulo sa iyang katawhan, watch now, pinaagi sa iyang kaugalingon, panag-ingnan. He led by example. May I say today,
Kana man ang klase sa espirituhanong pangulo nga gikinahanglan sa Pilipinas karon o sa bisan nasa lain. Kinahanglan ta sa mga espirituhanong nga pangulo nga mag-lead sa ilang mga membro, sa ilang mga followers pinaagi sa mayong panag-ingnan. Mga tao sa Diyos, mga mag-uwali, kanatong gikinahanglan, mga mag-uwali kang kinsang pagkinabuhi, mag-uyon sa ilang pagwali. Kana man ang sugot ni Paul nga ni Titus sa diyang nagpastor si Titus sa isla sa Crete. Tanaw, uban ako, Titus chapter 2 verse 7. I want to show you this verse. Si David ang klase sa leader nga nagpangulo pinaagi sa example, pinaagi sa panag-ingnan. Titus chapter 2 and verse number 7. Diya sa inyong Biblia. Titus chapter 2, one of the pastoral epistles, 1st and 2nd Timothy, dayon Titus. Kuna nasa amen? In all things, showing thyself, Titus, in all things, showing thyself a pattern of good works. In doctrine, showing uncorruptness, gravity, sincerity. Diha sa tanang mga butang, magapakita sa imong kaugalingon nga usa ka sumbanan sa maayong mga buha. Diha sa pagtulunan, nagapakita sa pagkadili, madunoton, pagkamaugdang, pagkamatinud-anon. Nasabtan ba ninyo mga batanon ang pulong, I lost the word, sumbanan? Kita nagsabot sa pulong sumbanan. Panaglitan. Kung ako musulti nimo, ganahan ko nga ikaw maghimo sa 12 ka paper hearts para nako. Kinsa kabalo ang paghimo sa paper heart? Kung ako sulti, ganahan ko ikaw maghimo basi mag-decorating na ta para sa Valentine's banquet kay ako mag-decorate karon tuig kay si Brother Michael wa kabalo. And kung magsugo ko nimo maghimo ka sa 12 ka paper hearts. Pero ganahan ko nga silang tanan pareho gyud. Busa ako mohatag kanimo sa sumbanan. Sa English, template, pattern. Unsay katuyuan sa usa ka sumbanan? Pag-awat. Pag-awat. Kung ako mohatag kanimo og sumbanan, ganahan ko nga kana awaton nimo. Og unsay gisulti ni Paul ngadto ni Titus, ang pastor sa church diha sa isla sa Crete. He said, Titus, ang pastor kinahanglan mahimong usa ka maayong sumbanan alang sa iyang mga sakop, alang sa iyang mga tigsunod, alang sa mga membro sa iyang church o sa mga tao nga nagpalibot kaniya. Kay nga naman, tungod kay ang tigsunod sa pastor moawa man kaniya. Kanang kung magsulti, just maghiskot lang as kind of in passing. Kamo nga mga bataon nga magawali sa among church. Paminaw na ko karon. Kamo nga nag-training na sa Bible Institute. Paminaw na ang imong pagkinabuhi mas importante pa kaysa imong pagwali. Diha sa buluhaton sa Diyos, wala gayoy puli sa tinuod pagkamatarong sa buha o pagkabalaan sa kasing-kasing. Wala gayoy puli. Wala gayoy puli sa suod nga relasyon uban sa Diyos. I'm talking about the thing walay tao makakita. Ang relasyon nga sikreto, wala nakitaan sa uban. Paminaw na ko. Kung kini ang imong pagwali, o kini ang imong pagkinabuhi, o ikaw ang pastor, ikaw ang espirituano nga pangulo, kini ang awaton sa imong tigsunod, dili kani. Ang panag-ingnan mas importante kaysa pagwali. Ang imong lilakwan mas importante kaysa imong winalihan. In all things, showing thyself a pattern of good works. Kung ganahan ka, mga batanon, paminaw na ko karon,
Kung ganang ka nga ang imong katawhan, mahimong espirituhanon pohon-pohon, kinahanglan kang mahimong espirituhanon karon. Kay ikaw ang mangulo kanila. Dili ka pwede mangulo kung dili ka mag-una. Kung ganahan kang makabaton sa mga sakop nga mobasa sa Biblia pohon-pohon, basa ang imong Biblia karon. Kung ganahan kang makabaton sa mga membro nga mohampo matagadlaw, ikaw man kinahanglan maghampo matagadlaw karon. I'm saying palambua, diha sa imong kaugalingong karon, ang mga butang nga ganahan nimong makit-an, diha sa imong mga tigsunod sa umaabot. Kay labaw sa imong pagwali, ang imong katawhan mo sunod sa imong batasan. Himua ang imong kaugalingon nga usa ka sumbanan nga angay sa pag-awat. The first requirement for a pastor in every list in the Bible is always blameless. That doesn't mean wala gayoy sala. Blameless means kung naay kaaway mangita sa sumbong o magsusi siya sa tanan sikreto nga bahin sa imong kinabuhi, wala siya'y makaplagan. Wala'y tigpakarong ingnon, wala'y gitago, wala'y double kinabuhi. Blameless. Si David uska pangulo nga nangulo pinaagi sa iyang panag-ingnan. He didn't say, ato mo sa guba. He said, mo ato ta sa guba, ako mag-una. And the one time David fell into deep sin, ang uska panahon lang nga si David na dakong sala. Kanang panahon nga si David nagpadala sa kasundaluhan o nagpabilin siya sa palasyo. O nakasala siya uban ni Bathsheba kay wala siya dito sa guba nga nag-lead sayang army. You want to follow God, you want people to follow you, do right today. Become a good pattern. A pattern of good works. Si Pastor Mike, dili ko pastor, pero naitaong umusunod ni mo gyapon. Kung na kay mga anak, sila nagsunod ni mo labaw sa pastor. Are you listening to me? Na kay mga manghod, uban ninyo naghuno na walay tao nagsunod nako, pero kung ikaw mag-backslide, imong manghod mo sunod ni mo, imong pangumangkon mo sunod ni mo. It's not just your life. You are a pattern for somebody. Ikaw, uska sumbanan. Na itaw, nagbantay ni mo. Siya, si David, usa ka maayong sumbanan. O kana man na akong dakong panginahanglan sa Pilipinas karon. Dili tiya sa mga pastors lang. Kini tinuod pod kabay ni bisang kinsang espirituhanong pangulo. Be real. Pag kinabuhi sa pareho man ang iyong kinabuhi dito sa balay kaysa simbahan. We need patterns, not just in the pastor, but in those who follow the pastor and lead others. O kana mag-uyong gyud sa atong teksto karon kayang sugilanong karon dili kabahin ni David mismo. Kini nga storya kabahin sa uska pangulo nga nagsunod ni David. Listen to me very carefully. Bisan kanusa nga makit-an nimo ang usa ka bantugan nga pangulo, kanunay na daghang lain pangulo ilalong kaniya nga nagsuporta kaniya diha sa iyang paningkamot. O kana manggura nga atong nakita diha sa kinabuhi ni David, gipalibutan siya sa kuskang mga sundalo nga nagsuporta kaniya diha sa tanan. Nagpasalamat ko sa Ginoo alang sa staff ug mga membro nga yang gihatag kanako diri sa atong church. Pero labaw pa para sa akong staff. Dili ko gayud ko makakabot sa akong mahimo kung wala man sila. Kabalo ko sa medyo lusod mo sunod na ako kay mag-change ko sa direction sa tapadulong dire up dire sa kabalo ko. Pero sila mahimong loyal gyapon nagsunod na ako. And there would be no success at Truth Baptist Church without the staff that helped me. And I know that.
Now, I don't like them, but I need them. Oh, joke. Sayo. Matag bantugang pangulo, nanginahanglan og laing mga pangulo nga buot mo sunod kaniya. You listen to me? Wala ko nagato nga hakos kada kong pangulo. Apang gipanalangin gayud ko sa Dios, pinaagi sa staff nga mitugyan sa ilang kawalingon ngadto sa pagtabang kanako diya sa pagtuman sa iyang plano. That's what David had. And every leader needs leaders under him. People say, dili ko kinahanglan mahimong pangulo sa tanan. Buot ko, mangulo sa pipila dere, samtang magsunod ko sa leader nga gipili sa Diyos. Every leader needs that. Every leader needs that. Sa 2 Samuel chapter 23, makita na to ang listahan sa pinakakuskang sundalo diya sa army ni David. O karong bunta, ganahan kong mulantaw ta sa ikaduha nga tao sa listahan. David was a great leader, but David had great leaders under him. 2 Samuel chapter 23, verse 9. 2 Samuel chapter 23, verse 9. Kunana say amen? And after him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David when they defied the Philistines that were gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. Ug sunod kaniya si Eleazar, siyang ikaduha. Sunod kaniya si Eleazar, ang lalaki ni anak ni Dodo, ang Ahohanon, usa sa tulo ka kuskan nga mga tao ni David. Sa diya nga sila mihagit sa mga Filistihano nga diya gitigong pagtingog sa pagpakiguba ug ang mga tao sa Israel mipahawa. Dari sa verse 9 mailhan na to si Eleazar, ang anak ni Dodo. Kanindo sa ngalan siyang papa, Dodo. Hapit na siya Pilipino, kulang pipila ka letro ra. NG, Y, pwede man. Dodong, Dodoy, hapit na siya Pilipino. Naiusa lang sugilanon dari sa kabahin ni Eleazar. Nining panahon sa story, ang ilang kaaway ang mga Filistihano nagtigom aron makiguba patok sa tao sa Israel. Ug ganan kung mamatiktan ninyo ang last pamahayag sa bersikulo. Look at the last verse. And the men of Israel were gone away. Ug ang mga tao sa Israel mipahawa. What? Unsa? Why klaro kini? Ang kaaway nigtigom na o ang tao sa Diyos may pawara. Kay? Sa diyang nag-andam ko sa mensahe kahapon, naglanta ko nagduda ko. Kaya nga naman. So naglantaw ko sa lain sa 1 Chronicles, diin ang preo nga story makita na to. Go to 1 Chronicles 11 verse 12 na dugang pang mga detalye sa storya. 1 Chronicles chapter 11 verse 12. Excuse me. 1 Chronicles chapter 11 verse 12. Kunana say amen? Amen. And after him was Eleazar the son of Dodo, so same person, the Ahohite, who was one of the three mighties. He was with David at Pasdamim, and there the Philistines were gathered together to battle, where was a parcel of ground full of barley. So kini nga lugar nga diin naigubat, it had value. It's a barley field. Na it's umahan, dali patagra, umahan gyud ni. And the people fled from before the Philistines. Siya uban ni David, verse 13 Bisaya, siya uban ni David sa Pasdamim, o dito ang mga Filistihano mitigom pagtingob aron makiguba, diin dito ang usa ka parsela sa yuta nga nalukop sa sibada, ug ang katawhan mikagyu gikan sa atubangan sa mga Filistihanon. Mas klaro na. Wala nagpahawa lang, naglayas man sila kay nahadlok. Nahadlok sila nga mo atubang sa kaaway, busa nagtaliko ra sila og milayas kibiyaan gayon ni si Eleazar sa katawhan. Now I can't say for sure nga gibiyaan siya sa tanan. Kay diri sa 1 Chronicles it says they stood.
Sumurag na ipipila ka tao nagpabilin uban niya. But basically, gibiyan gayud siya maginusara. Ang Pangulo, gibiyaan sa mga tigsunod diha sa panahon sa peligro. Gibiyaan si Eliezer aron mag-atubang sa mga Filistihano nga maginusara or basing pipila lang apil niya. Let me tell you something about leaders. Walay taong kabalo kung unsa kang klase sa Pangulo, hangtod biyaan na ka sa tanan. Ang tinuod nga Pangulo, maghimo sa saktong butang, bisan siya kinahanglan maginusara. Ang tinuod nga batasan sa Pangulo, makita na kung siya maginusara o what na itaw nagsunod. A true leader will do right bisan gibiyaan niya siya sa tanan. Bisan wala siya ay tigsunod, ang leader maghimo sa matarong sa maragyapon. Dili siya maglantaw, okay? Kamu ba musunod ako? Sige, ato na ta. Dili kamo? Oh, sige, ako po. That's not leadership. That's not leadership. Sila ang Pangulo, siya ang tigsunod. Nag-istorya ko kabayan sa espirituhanong nga mga Pangulo karon. Naidahang nindong nga panaglitan dere sa kinabuhi ni David o yung mga sundalo. Listen me now. Karang kong magdugang ni ini. Paminaw na. Ang tao nga kanunay nang inahanglan og kauban bisan asa, bisan unsay buhaton kinahanglan siya og mga kauban, kana dali us ka tinuod nga Pangulo. Ang tinuod nga Pangulo maglakaw nga mag-inusara. One of the best things that ever happened to me was being bullied when I was young. Maot ko ng pagkabully. Yeah, I don't like bullying. It makes me mad when I see bigger kids bullying little kids. That makes me mad. But it was good for me. Kaya diya sa akong elementary o high school, nakakataon ko nga magbarog nga mag-inusara. Kung ang kadaghanan nagbinuwang o naghimo sa buwang ng mga butang, ako nagbiyat nila, ako darera ko. They mocked me, they made fun of me, they called me gay. Kanang common na joke. Mike, he's gay, he likes boys, he doesn't like girls. Because nagdumili ko mag-story kabayan sa crush uban sa mga batano sa atong church. Sila mo, hey Mike, kabalo ka na nga babae gana ni mo, tiko ka na mo story niya na. Oh, Mike's gay. Di siya ganan sa babae. Ganan siya sa lalaki. Guess what? It made me a man. Di ko kinahanglan sa barkada, makasunod ko sa Diyos, bisan walay tao mo kuyog. Ako mag-prank ka ninyo. Ako magkasulot ni mo sa rason. Nga na'y daghang mensahe nga taphaw ra. Walay gahom. Walay kasing-kasing. Tabi-tabi lang ang pastor. Just nagtindong, ako magkasulti ni mo na'y daghang mensahe walay gahom. You ready? Kana nga klase sa pagwali, kanunay magikan sa uska pastor nga talagsa lang maginusara. Jesus walked alone. Daghang nagsunod kaniya, but how many times you find Jesus niyato siya dito sa bukid ug nagampo sa tibok gabi maginusara siya ang Diyos lang. John the Baptist grew up in the wilderness alone. Asa man ang barkada ni John the Baptist? You listen to young preacher boys, you listen to your pastor today. Mabalaka ko kabayan ni mga pastor nga kanunay mag-fellowship.
Ang gahom sa Dios dili maggikan sa fellowship uban sa laing mga pastor. Ang gahom sa Dios maggikan sa mga dili maihap nga oras uban sa Dios diha sa sekreto. Asa man diri sa Mindanao, asa man ang mga maguwali nga kaila gayud sa Dios ug dili kinahanglan sa barkada. Men of God don't need a barkada. I have friends, and I like them. I don't need them, which is good because God moved me 7,000 miles away. Wala ko nag-story ni Brother Jason McCrae, probably 6 months kapin. Wala ko nag-story ni Joe Palmer, sukad na ako sa US sa 2022. Wala ko nag-story ni Micah ang pasing gamay ra sa holidays, pasing gamay. I don't need a barkada, kinit dire akong pamilya. And gikapoy ko niining idea sa mga pastor, well, kinahanglan mag-fellowship me aron ma-encourage me. Walk with God! Wala gahom diya sa fellowship, ang gahom na sa relasyon sa Diyos. Asa man ang mga wagawali nga maggahin sa mga oras. Daghang mga oras matag simana nato sa pagbasa o pagtuon sa Biblia. I didn't say minutes, I said hours. Si Eliezer, gibiyaan kayod, apan nagbarog siya gihapon. That's the kind of leaders we need. Kamo mo ato na, bahala ka mo, dirira ko. Dirira ko. Look at me in verse number 10. Tanawang sunod versikulo. Ang mga tao, 2 Samuel, balik na ta sa 2 Samuel 23 verse 10. Well, Pastor Mike, sa Filipino culture, kinahanglan mi sa barkada. That's not Filipino culture. That's world culture. Real men of God have always walked alone. Let me just tell you, it's lonely being the leader. Naigugma ko sa akong staff, but I can't be close to my staff like they can be to each other. It's not possible. Naigugma ko nila, pero dili ko makadol nila. Pwede ko musulti nimo sa akong mga problema? No, they're supposed to bring their problems to me. I'm the leader. Men of God don't need a barkada. And if they do, they're not real men of God. That's popular in Mindanao, ain't it? Have you all noticed? Wala na ko invitation magwali sa Latin church. Do you know why? Di ko mo pil sa ilang mga fellowship. O di ko mo sugod. It's a waste of time. I walk with God. Second Samuel chapter 23 verse 10. I didn't know I was really so mean this morning. 2 Samuel 23 verse 10. He arose, that's Eleazar, and smote the Philistines until his hand was weary and his hand clave under the sword. Siya mitindog og mihampak sa mga Filistihanon hangtod naluya ang iyang kamot og iyang kamot mitapot ngadto sa espada. I just like to say, sa dihang ang kadaghanan nagbiya na salamat sa Dios nga naapay usa ka pangulo nga lik-on man diha sa iyang tinindogan. Sa dihang gibiyaan si Eliezer sa uban nagbarog siya gyapon. Sa diyang naidakong peligro, dagan ang kaaway, nagbarog siya gyapon. Sa diyang gikapoy gayud siya diya sa gubat, nagbarog siya gyapon. Kanatong kinahanglan sa Pilipinas karon. Men of God who stand. Og tanawa unsa na itabo sunod. Sa diyang usa ka pangulo nagbarog. Look at the verse. And the Lord wrought a great victory that day.
ug ang Ginoo mahimo og usa ka dakong kadawgan nianang adlaw. Paminaw na ko karon. Ang atong Dios dili kinahanglan sa usa ka dakong panon. Nanginahanglan ra siya sa usa ka lig-ong nga tawo nga buot mo barog nga maginusara. If God has won, He can give the victory. Is it Jeremiah or Ezekiel? I think it's Ezekiel when God says, I sought for a man among them. Dali daghan usay ang gipangita. It only takes one man to lead the people of God. I can't talk. Ang Diyos nanginahanglan ra sa uskata nga mubarog o mupahayag nga to sa tibok kalibutan. Direra ko. Kung tibok ang tanan akong tigsunod mo biyat na. Kung sila mo balik sa kalibutan, mo balik sa ilang daan na andan, direra ko gyapon, di ko matarog. That's the man God can use. Say asagi kan kana nga klase sa tinugdogan gikan sa paglakawan sa Dios. Daghang oras sa pagbasa sa Biblia, daghang oras sa pagampo. That's where it comes from. God doesn't need an army. He needs a man who's willing to stand. Say, Pastor Mike, dili ko makadaog sa guba nga giatubang nako karon. Listen to me now. Ang Diyos dili kinahanglan kanimo nga modaog, kinahanglan ra siya nga ikaw mo barog dayon siya ang mohatag sa kadaugan. Victory comes from God to the man who stands. Eliezer didn't give the victory, God did. The pastor doesn't give the victory, God gives the victory. Kung naita nga buot mo barog. Sa diyang si David, nag-atubang ni Goliath. Nainom ng magkamunong sa ang gisulti. Yang gisulti, ang kuba iya sa Ginoo. The battle is the Lord's. Dayon siya nagsulong sa kaaway, nagasalig ang Diyos mohatag sa kadaugan, and God gave the victory. Paminaw ng kukaron. Ayaw ka bala ka kabayan sa pagdaog sa tibok guba. Tuguti nga ang Diyos mo ati maniana kay kana iyaha. Tagda lang kana nga iya kanimo. Barog lang nga maginusara. Paglakaw ban sa Diyos, matagadlaw. Basa ang imong Biblia, matagadlaw. Paggahin og oras ngadto sa pagampo, matagadlaw. Padayon diya sa sowanin, matagsimana. Paglikay sa kaugawan ning kalibutana. Here's what I'm trying to say. Pakiguba sa kaaway nga naa sa imong atubangan karon og pasagyang tanan lain ngadto sa Ginoo. Ang atong problema, di ko makadaog sa guba. Stand, fight the enemy in front of you. Let God handle the battle. The battle is the Lord's. They all figured out we're still the minority in Dapitan. Kita ang pipila lang. Nakamatikod ba ka mo ni Ana? The battle is the Lord's. We're gonna win. Kita ang mudaog sa katapusan. Kaya ang Diyos mohatag sa kadaugan kung naitaw nga mo barog. Do what you're supposed to do today. Don't worry about tomorrow. Live today. Pastor Mike, nasayop ko karon simana. Don't worry about last week. Live today. What do you need to do today? Walk with God. Ayaw. Tuguting ang kahadlok sa umaabot, mupugong nimo. Gayaw, tuguting ang sayop sa miagi nga mupugong nimo. Serve God today. Fight the enemy who's in front of you. He's the only one you can fight. Pero kung unsa na hitabo sunod, kana iya sa Diyos, you follow God today. Buhata ka na nga iya kanimo. Dahil makabantay ka samtang ang Diyos mohatag sa bantugang kadaugan. Sa atong istorya karon ang Diyos mihatag sa dakong kadaugan tungod kay naay usa ka tawo nga buot mo barog nga maginusara. Say, Pastor Mike, kana magsupak sa among culture diri, kana magsupak sa culture sa tanan.
Everybody wants friends. We just have different words for it. Akong barkada dito sa US, kini akong crowd. Same concept. Ang Diyos mihatag sa kadaugan, but listen, kanadali ang katapusan sa story. Go back with me to 2 Samuel chapter 23 verse 10. 2 Samuel chapter 23 verse 10. 2 Samuel chapter 23 verse 10. Kunana say amen? He arose and smote the Philistines. Now remember, bago pa siya gibiyaan sa daghan. Daghang ng tao naglayas. He, Eleazar, arose and smote the Philistines until his hand was weary and his hand clave unto the sword. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil. Siya mitindog ug mihampak sa mga Filistihanon hangtod nga naluya ang iyang kamot. Ug ang iyang kamot mitapot ngadto sa espada. Ug ang Ginoo mihimo og uskadakong kadaugan niya ng adlaw ug ang katawhan unsa man nibalik sunod kaniya aron na lamang sa pag-ilog. Listen to me very carefully this morning. Kung biyaan ka sa kadaghanan, barog ragyapon, ang uban mo balik pohon-pohon. Kung ang tao mo biya, dilita mo gukod nila, dilita mag-change bisan unsa. Sa atong story, sa diyang dakop man ang peligro, ang kadaghanan naglayas. Apan diya, sa panahon sa kadaugan, bibalik na sila. Ang tinod nga Pangulo, dali mo gukod sa mga taong mobiya. Usay na mga pastor karon, uy, na mga tao nagbiya sa akong church, kilala ko mag-adjust sa akong preaching gamay, ang tao dali masuko. Kasi maghimot na sa music nga mas lingaw-lingaw gamay, kaya medyo boring atong music diri. Yung doon, naggukod sila sa mga tiglayas. Ang tinod nga Pangulo, dali mo gukod sa mga taong mobiya. Magpabilin siya nga nagabarog sa maragyapon. Aron ang mga tiglayas na ay pagaulian. Truth Baptist Church, talita kinala mausob. Pero nahay mga tao nagbiya. Derira ko. Kaya nga naman, Pastor Mike, number one, because I answered to God, manubog ko sa Ginoo una. Number two, ang uban, pohon-pohon, ganahan mo uli. And they need a church that hasn't changed. I hope what I'm about to say is not going to embarrass anybody. But I want you to listen very carefully. I don't think it will. Ang tanan membro sa atong church, kabalo nga akong naigumat nila o gidawat yun ang tanan membro. Listen now. Dili ba nindo? Nasa dihang si Jomar o si Sarah, andam na mo balik sa Diyos, ang Truth Baptist Church na dari gyapon. Dili ba nindo sa dihang si Jacob ready mo balik sa Diyos, ang Truth Baptist Church na dari gyapon, wala gayud kausbanan. Same mean preaching, same stand against sin, same music, same soul winning. Dili ba nindo sa diyang si Brother Julius, ready na mo balik sa Diyos, ang Truth Baptist Church na dari gyapon. Sa diyang si Claire o si Romel, ganahan, nami dari gyapon. Kung uban pa, makalista ko, dugay na. Sa diyang si Ma'am Ruth, nagbalik, ikan siyang pag-backslide, nindot kayo, ang church na dari gyapon. Makalista ko, daghan. I'm just saying today, Truth Baptist Church, dali ta kinala mo usob sa bisan unsa. Magpapilin rata dali aron ang mga tiglayas na pagaulian. O kung sila mo uli, dawaton sila na to. Welcome back. Nalipay gyud ni naka dere. Magpadayon tamo alagad sa Ginoo, makapil ka sa kadaugan. That people came back and noticed Eleazar didn't say, "Pawa kamo, wala na kigaway, what mo ilabot sa kadaugan." He didn't do that. Pagkamaot niya nga klase sa hunahuna, na yung mga tao nagbiya sa church, bahala ka mo. Truth Baptist Church, we will never have that attitude. Kung tao ready na mo balik sa Diyos, sila gayud dawaton na to. But we're not gonna change the church to make worldly people more comfortable.
Kadayon kong magwali kabahin sa tanan sala nga gilista sa Biblia. Pastor Mike, kung ikaw mas hinay gamay sa imong pagwali, mas daghang tao magsimba. No. The church stays the same, so there's a righteous place for people to come home to. How about you today? Kinsa nagsunod nimo? Pastor Mike, dali ko pastor. Kinsa nagsunod nimo? Imong anak, imong manghod, imong pangumangkon. Why don't you just make the decision, dirira ko. Bisan unsa akong sayop sa una, bisan unsa akong kahadlok sa umaabot, dirira ko. Ug musalig kong ang Diyos ang muhatag sa kadaugan, sa katapusan. On every head bowed, every eye closed.